Mayong adlaw, mga binati o minahal kong taga Cebu. Ang lungsod sa Matalom, nakikiramay sa inyo ha. Bisan pa man sa kuan guys, adunay daghang namatay, adunay daghang napildi nga mga kabtangan. Di gapon ta mawad-an og paglaom kay nganuman ang Ginoo jud guys, nahitabo na siya aduna jud rason. Lahat ang nangyari ay may dahilan niya. Bisan pa man sa atong naguba atong bay, di gahapon ta mawad-an og paglaom kay adunay Ginoo nga andam motabang og mo arsa nato or mo hatag nato og guide kung unsaon nato pag-recover sa panghitabo nga salinog diri sa lugar sa Cebu City. Don't forget nga always tang mosalig gihapon sa Ginoo kay doon na nay rason nganong nainawa, nganong naguba atong mga bay kay sakit na siya pero makasabot ra tapuhon. Di ta mawada ang paglaom, always pray to God. Iko pipi bisyo nga motabang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.